Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gitugta ni Wilma ang iyang mga anak pagbisita ug balik kang Chito. Nagpabilin siya uban sa yaya nga si Aling. Tungod sa bata nga si Jennifer, gipakuyog ni Wilma ang duha. Si Chito nga nag-inusara sa iyang kwarto migawas kini kay gibati og kalaay nga naghuwat sa ilang sinaligan nga si Mirta. Ingon na akong doktor nga o-check out ako ugma. Ug sabay na lang ko magpakaayos akong samad. Ay, di gid ko ganahan sa ospital. Sweet room tuod pero lahi gud kung tuwat sa bahay. Kadugay ba ning nang Mirta nga nagpalit og mineral water? O, kabantay na nga nahurot na ang tubig. Uhaw na kay ko. Ay, hindi ba sad maayo nga magsigil na sa kukigda din eh. Ito'y had ko na nga akong BTS, may. Sakit to ang akong samad sa akong BTS na. Pero pugson ko. Oh. Mingaw. Mingaw din yung dapita. Oh, yun na. Baguti nga nilang pasyente. Magdiayon. Hindi ka magkita sa mahal na kwarto. Dito na lang utat sa may private, babe. Oh, Gusto kong mahimutan ka tayong kwarto. Dolo sab sa delivery room. siga na. Siga og ang babae. Niasab sila ni moong ospital. Umaanak ni ang babae. Dre. Agakon ti ka. Dinilaw na sa kwarto. O paimawon talo niya ang doktor kon musakit na sa tiyan mo. Be, dali, be. Babe, kung false alarm lang ni. Manguli lang unya ta. Hindi na lang ta. Inay, be. Nanood sila sa kwarto. Og mailagid nga mahal usab niya ang babae. Gipahimutan gid og mahalong kwarto. Oh, kung muanhin na sila si Wilma uban sa mga bata. Sultihan ko si Wilma. Nga ni asab din hiyang yung pana uban sa babae. Abli na nang Mirta. Dugay man ka. Kami ni Angkol. Oh, Ay, Angkol ni Amin. kaingon kog si Yaya Mirta nimo. Nagpalit og tubig. Nahutan man gud sa ref. Nadugay man mo. Nagtaman mi og water dito. Ipadaman ni Mama. Kuhain ako sa backpack ha. Sige, palihog. Hani ganina ra kong giuhaw. Ako lay kuha tito. Amin ang bagpak bi. Kids, si mama din ninyo. Wa man sa mo koyog Angkol. Kay naaman siya kibati. Lain man gud ang lawas ni Mama Tito. Mao nga kami lang ang gipaani. Anya wa sa mo kuyog si Yaya Aling. Kay wa may kaupan si Mama. Makita gud unta niya ron si Vic ug ang babae na ini. Ansa nang kiingon mo Tito? Kuan day, kanang naunsa man day si mama ninyo? Lain lagi iya lawas tito. Hiloton gani siya ni Yaya. Mao ba? Sige lang. Ang mahinungdanon nga ni asad mo. Pero ni promise man sila Angkol nga mo anhi. Og ihatod lang sab sila unya. Ihatod na mo noy idong. Kuan. Dinila muna mo tibok adlaw karon. O magdungan ang tagpapauli. Mauli ka na Angkol. Napa man kay mga samad kol. Nakiksulti na ko sa konduktor. O may okay ra siya dyan. Adol lang ko sa bahay magpakayo. Sige Angkol. Adon adto lang sad mo duaw sila si tita sa ato. Unsa na kang orasa mo uli tito? Ingon man katibok adlaw nga anhimi. Una mi mo uli. Sa hapon na. Mga alas 4 tingali, Lindon. Dili ta magabian. O ayaw mo kabala ka. Kay ihatod ta mo. Ihatod ta mo una sa inyo. Una mi mulaw sa amo si Jinjin. Sige Angkol. Jinjin. Abi-abiha sila si Lindon og Lina. Naidaghang pagkaon sa ref. Pangaon mo. At yung manang imong mga friends, iha.
Sige mo, Lindon. Lina, pagkuha lang mo sa inyong gusto. Dali. Naay mga biscuits diha, ha, Jane? Pabilian lang sila, unsay gusto nila. Naay preskong prutas. Dali na mo, Lina. Lindon. Nalingaw ang mga bata. Ay, gusto unta kong makakita ang mga anak ni Wilma sa ilang amahan. Nga may kauban ning babae. Ug maptos. Pero dili malipay si Wilma kung mo na'y buhatan ko. Dili siya gusto nga mawad-an og respeto ang mga bata sa ilang amahan. Ay, kung niya palang unta siya, masaksihan yun niya si Victor uban sa babae nga ni Asad. Kinala mapahibaw siya. Umakita niya mismo sa iyang mga mata si Vic uban sa babae. Tawgon ko. Gusto kong matandog ang iyang garbo. Nga human niya makita ang iyang bana uban sa babae. Muhukom na siya nga buwagan niya si Vic. Lindon, Dong. Dali ra. Kuya, gitawag ka ni Tito, oh. Nga naman dito. Lingkod lang una diha. Nga no, Tito. Dong. Kumusta naman si Papa nimo? Ha? Oh, ambot lang, Tito. Wa naman siya mo uli. Niadto dito siya sa school. Nagsulti sila si Mama. Di ay. O niya, friend na ba sila? Wa. Lagot gani ko ni Papa. Tig-away niya si Mama. Nilag ganito si Mama. Mao ba? Dugay na sad mi nga wa makita si mama ninyo. Kung ako ma-ospital, wa sad mi makita. Ngano ding giaway man ni Papa nimo si mama nimo? Ambot lang, Tito. Pero, kuan, kining, Unsa Lindon? kuan, ayaw na lang, Tito, eh. Dili lang kumusulti dito. Masuko niya ka ni Papa. Ngano masuko man ko? Dili ko masuko dong. Sige, tiwasa ang gisulti mo. Ngano man? Kuan, Tito, kining, nagsilo si Papa nimo. Di ay ba? Uy! Ngayon di katawa ka, Tito. Kuan. Nahimuot lang ko, Lindon. Mao nga dili na unta ko gusto si Mama nga magi-close minigli na nimo. Pero, butan manggod ka, Tito. Mao ba? Salamat. Ay, kaayo nagsultihan sa mga bata. Ni Arab gyud ando. Unsa, Tito? Wa dong, wa. Sige ikaw. Balik na dito nila. Kalitan di ay, dong. Nga naman, Tito? Panawag dito sa inyo, be? Ha? Nga naman, Tito? Kinsa may tawgon ako? Wa ra ba mong cellphone din, hi? Wa gipada ni Mama. Sa landline lang. Makigsulti ka ni Mama? Kay bawon ko siya nga magkuyog na lang tayo check out ko ninyang hapon. O ihatod ko si Kamusiglina sa inyo. Sige, Tito. Kay mahibong unya si Mama kung dugay mi mo uli. Sige. Mao nga ako mismo ang mupahibaw kang mama ninyo. Okay, Tito. Sige, tawag sa landline, Lindon. Sige, Tito. Ay, kulbaan mo kog muri ang telepono. Tingalig si Sir Beck na ginoon na ba ko ato konsentidor. Bahala na lamang mong saba dayon ako. Palabyo lang na ako spikas donggan. Hello? Yaya? Oh, ikaw mong guday ni Dong Lindon. Nawag mong ka. Si Mama, Yaya. Oh, nas kwarto. Ano man? Na ako'y isulti, Yaya. Salan man na. Ako lang may sulti kaya natulog tingas mama ninyo. Salan man, apa mo diara sa ospital? O, Yaya, pero
Unya raming hapon mo uli. Mudungan mi ni Tito Chito. Tawagan lang si Mama Yaya, be. Please. Kay si Tito ang nakigsulti kang Mama. Kay tingalig masuko kung hapon na may mo uli. Salan, hapon ba mo muli? Oh, kata sa uro sa inyo pagduaw diha. Ingon bes mama ninyo ay, nga dili mo magdugay. Si Tito lang lagi ang musulti ni Mama Yaya. Sige na, Yaya, be, please. Si Sir Chito mo imkiksulti kang mama ninyo. Mao ba lindan? O, lagi, Yaya. Aron dili masuko si Mama ba? Oh, nala, sige. Suway na kong sulti. Aw, susihon ko. Og wala ba matulog? Kay og natulog inyong kanahan, tawag lang usab ha. Kadili ko mamukaw, maikog ko. Nagkinahanglan pa ba og pahulay si mama ninyo? Hello, Lindon. Lodong, nahilo mo ka. Hello. Nangaling, Ay, si Wilma lang untang ako pakigsultihan. ikaw di ay ang may tuyo niya, sir. Ay, sir, may pahulay mas dahi Wilma. Nang kadiyot lang kayo. Maayo nang mahibaw siya ni... Yun na. Anong kalit lagi na mo ang imong tingog? Dili mayo nga makadungog ang mga bata. Salan, ngano? Nang, unahan sa kwarto nga ako may matangan diri. Di usab si Victor. Uban sa iyong babae. Oh. Umaanak na. Unsalan? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!